Nakahigayon-gayon pagpangawat kining usa ka lalaki gikan sa nipadaplin nga sakyanan sa daan human masutang white taw sa sulod ug abli lang kini. Kay nasutang adunay gikuha ug gipalit ang tag-iya. Ang insidenteng nahulikam pinaagi sa report ni Nico Sereno. Video kini nga gipost sa kanhi Regional Director sa LTO-7 sa insidente ni atong Lunes sa barangay Magikay, Mandaue City. Tan-awa kining lalaki nga ni park sa iyang motor pipila ka metros unahan sa nakaparking nga sakyanan. Taod-taod nangunay kini paglili sa sulod, kidikit pang iyang naong kay tinted ang bintana. Dihang nakumpirmar siguro nga way tawo nga sakay, yano rang giukban ang sakyanan. Dayon kuha sa mga importanteng butang sa sulod. Pagkahuman, dali rasab nga misibat ang suspitsado. Matod sa kapulisan, ang nagdrive nga usa ka doktor ni padaplin lang kadali kay ni palit og kape sa stall tungod ra gyud sa iyang sakyanan. Nakuha sa suspect ang duha ka mga cellphones ug bag nga gisudlan sa mga hiraminta o kagamitan sa biktima. Nakapablotter na ang biktima ug padayon pa nga giimbestigahan ang insidente. Nailhan na sab ang suspect matod sa Mandaue Police. Yes, na-identify na nato na siya karon through the Rogues Gallery nga naa karon sa ato ang police station kay during sa pag-backtracking sa mga CCTVs na may part nga gi-open niya ang iyang shades, iyang kuan niya, ang iyang helmet niya. Samtang tambag sa kapulisan sa mga nagmaneho apan gikinahanglang muhunong kadali umukanaog sa sakyanan nila. Although naa siya sa sakto nga parking, naka-hazard po siya, pero ang kuan dito nga dapat lang sad pod na ilak na to ang ato ang vehicle unless if na kay mga kauban nga naa pa sa sulod sa sakyanan. But if inana nga siya lang usa. Pasakaan sa kapulisan og kasong theft ang suspect kinsa gipangita pa karon. Sa iyang FB post, si kanhi Director Victor Kaindek naghangyo sa mga tao nga posibleng nakakuha og dashcam video sa maong hitabo aron makatabang sa pag-ila sa responsable. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.